So, maing buntag Pilipinas, maing hapon Texas. So igsoon na nausab kita karon sa ato ang pagbasa sa pulong sa Dios ug naa na kita sa unang Samuel 26, no? 26. So igsoon ubani ko karon kung aduna kay higayon og ako kang giawhag nga magbasa pod sa imong Biblia, no, samtang ikaw magapaminaw. So before ta magsugod, magampo sa ta. Hallelujah, dalaygon og may mayaon ang mga Dios. Lord, nagaduol kami diha kanimo, O God, uban among pagpaubos, Ginoo. And Lord, ikaw among ipataas sa among kinabuhi, O God. Ang nining taknaa, Lord, ikaw among taganog kahigayunan, Ginoo, nga makig-istorya ka namo, Lord, pinagi sa imong pulong. And Lord, I pray nga imong balang espiritu, O Dios, makig-istorya gid ka namo, Ginoo, magahatag ka namo og insight, Lord, revelation gikan sa imong mga pulong, O God. Tabangi kami, Ginoo, nga the more namo ikaw mailhan, the more ka namo, Ginoo, mahimamat pinaagi sa imong mga pulong. Tabangi kami, Ginoo, nga mga relasyon diha kanimo, O God, mo go deeper pag yun, Ginoo. Tabangi kami, Lord, nga ikaw gyud, Lord, ang amo ang embrace kanunay, Ginoo, sa mong kinabuhi. And Lord, salamat nga nining takna, O God, bisan pa ang mga mananaw ani nga video, Lord, I pray ikaw magapanalangin usab ngadto kanila uban lang tibok panimalay, O God. And thank you, Lord, ng imuhang pulong magay usab sa among matag usa ka kasing-kasing og huna-huna, Ginoo, nga ma-align diha kanimo, O God. Lord, salamat kaayo dalaygon ikaw among ginaimbitahan karon og imong balang espiritu, Ginoo, among ginaawhag nga may mamuhat sa among taliwala. Tabuni kaming tanan, Lord, pinagi sa imong hamili nga dugo ni ining adlaw. And I pray, Lord, nga imo kaming ipalayo, Ginoo, sa tanang matang sa mga kadautan, O God. Sa tanang matang sa mga sakit, Ginoo, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Lord, panalipdi kami, Ginoo. Tungod kay wala gid kami arang mahimo kung wala ikaw. Usa, Lord, salamat sa tanan nga imong pagabuhaton sa mong kinabuhi. Dalaygon ka. In Jesus name I pray. Amen and amen. So isoon atong sugdan kini nga chapter giuluhan og wala na usab patya ni David si Saul. So mao ning ikaduhang higayon, no? So ato ang basahon chapter 26 verse 1 ingon, unya ang mga taga-Sip miadto kang Saul didto sa Gibeah o giingnan nila siya. Wala ka ba masayod nga si David ato ang magtago sa bungtod sa Hakila sa sidlakan sa Jesimon? Busa miadto si Saul paingon sa kamingawan sa Sip, inubanan sa 3,000 kapiniling mga sundalo sa Israel aron sa pagpangita kang David. Og nagkampo si Saul sa bungtod sa Hakila nga nagubay sa dalan sa silangan sa Jesimon. Apan nagpabilin si David didto sa kamingawan. Og sa pagkasayod niya nga si Saul nagpadulong sa kamingawan aron pagdakop kaniya, nagsugo si David og mga espiya og nasayran niya nga tinuod gayong miabot si Saul. Unya miadto si David sa dapit diin nagkampo si Saul. Unya nakita niya nga namahulay si Saul og si Abner nga anak ni Ner, ang pangulo sa kasundaluhan ni Saul. Naghigda si Saul nga gilibutan sa iyang mga sundalo. Unya giingnan ni David si Ahimelech nga Hitihanon og si Abisai nga igsuon ni Joab. Si Joria maoy ilang inahan. Kinsay muuban kanako ngadto sa kampo ni Saul? Si Abisai miingon, muuban ako. Busa sa pagkagabi si David o si Abisai miadto sa gikampuhan ni Saul og nakita nila si Saul nga natulog didto sa taliwala sa kampo. Ang iyang bangkaw giugbok diha sa iyang uluhan og si Abner og ang iyang mga sundalo nangatulog usab libot kaniya. Unya giingnan ni Abisai si David, gitugyan na sa Dios kanimo niining adlaw ang imong mga kaaway, busa tuguti ako nga bangkawon ko siya bisag kausa lamang. Apan giingnan ni David si Abisai, ayaw siya patya kay ang mopatay sa pinili sa Ginoo silutan gayod. Nakasiguro ako nga silutan gayod siya sa Ginoo. Mahimong mamatay siya sa natural nga paagi o sa gubat.
Dili mutugot ang Ginoo nga pasipad-an ko ang iyang pinili apan kuhaon nato ang iyang bangkaw nga anaa sa iyang uluhan ug ang iyang tibod nga sudlanag tubig ug mamawhawa kita. Busa gikuha ni David ang bangkaw ug ang tibod ug nanglakaw sila. Walay nakakita o nahigmata sa mga sundalo kay gipahinanok man sila sa Ginoo. Verse 13, unya miadto si David sa tumoy sa pikas nga bukid nga layo na sa gikampuhan ni Saul og gisangpit ni David ang kasundaluhan ni Saul og si Abner nga anak ni Ner. Abner, nakadungog ka ba kanako? Og mitubag si Abner, kinsa kanang nagsinggit-singgit og nagpukaw ka sa hari? Mingon si David kang Abner, dili ba ikaw man ang giilang maayong laki sa tibuok Israel? Unya nganong wala man nimo bantaye ang hari nga imong agalon? May usa ka tawo nga mianha dinha aron pagpatay unta sa hari nga imong agalon. Dili maayo kining imong gibuhat. Angay kang patyon kay wala man nimo bantaye ang imong agalon. Ang pinili sa Ginoo karon susiha ang bangkaw sa hari ug ang tibod nga may tubig nga diha sa iyang uluhan. Nakaila si Saul sa tingog ni David ug miingon siya, ikaw ba kana David anak ko? Ug mitubag si David, oo ako kamahalan. Nganong gilutos mo man ako? Unsa may akong sala? Busa kamahalan, pamatia ang isulti ko kanimo kun ang Ginoo maoy nag-aghat kanimo sa paglutos kanako, hinaot unta nga dawaton niya ang usa ka halad. Apan kun mga tawo ang nag-aghat tunglohon unta sila sa Ginoo kay gihinginlan ako nila niining adlaw aron ako hikawan sa panulundon gikan sa Ginoo. Sila miingon, lakaw og pag-alagad sa laing Dios. Ayaw ako ipapatay didto sa langyaw nga yuta halayo sa Ginoo. Nganong ang hari sa Israel muanhim man aron sa pagpatay og usa ka pulgas nga sama kanako. Nganong gukdon man ako niya sama sa usa ka ihalas nga langgam. 21 Unya miingon si Saul, nakasala ako David anak ko, pauli kay dili ko na ikaw pasipad-an kay gimahal man nimo ang akong kinabuhi. Sa pagkatinuod sama ako sa buang ug dako kaayo ang sala nga akong nabuhat. Ug si David miingon, ania ang imong bangkaw kamahalan, ipakuha kini sa usa ka batan-on diha. Gantihan sa Ginoo ang pagkamatarong ug pagkamatinud-anon sa tagsa-tagsa ka tawo kay gitugyan kaunta sa Ginoo kanako niining adlaw apan wala ko ikaw hilabti kay pinili ka man sa Ginoo. Hinaot unta nga ingon nga giampingan ko ang imong kinabuhi niining adlaw, ampingan usab unta sa Ginoo ang akong kinabuhi ug luwason niya gikan sa tanang katalagman. Amen. Unya si Saul miingon kang David, bulahan ka David anak ko, daghan ang imong mabuhat ug magmalampuson ka niining tanan. Unya si David mipadayon sa iyang panaw ug si Saul mipauli. So mao kadto igsoon ang chapter 26. So atong ipadayon ang 27, no? Gilohan kanig si David mipuyo sa Filistia. Okay, so verse 1, 27 verse 1. Miingon si David sa iyang kaugalingon, muabot gayud ang adlaw nga mapatay ako ni Saul. Mas maayo pa nga mukagiw ako ngadto sa yuta sa mga Pilistihanon. Pulan na unya si Saul sa pagsigig gukod kanako dinhi sa Israel ug magkalingkawas ako kaniya. Busa si David uban sa 600 niya ka ginsakpan miadto kang Akish nga anak ni Maok ang hari sa Gat. Si David mitipon kang Akish didto sa Gat uban ni David ang iyang mga sakop ug ang ilang mga banay ug ang duha niya kaasawa nga si Ahinoam
nga taga Jezreel ug si Abigail nga taga Carmel, ang biyuda ni Nabal. Sa pagkabalita ni Saul nga milaya si David ngadto sa Gat, wala na siya moapas kaniya. Unya si David miingon kang Akish, "Kon gikahimut-an mo ako, hatagi ako usa sa mga lungsod sa imong gingharian aron adto ako mopuyo kay dili ako takos nga mopuyo uban kanimo niining harianong syudad." Og ni adtong adlaw gihatag ni Akish kang David ang Ziklag. Busa ang Ziklag na panag-iya sa mga hari sa Juda hangtod karon. Kay Ziklag. Mipuyo si David didto sa yuta sa mga Filistihanon sulod sa usa ka tuig og 4 ka bulan. Samtang nagpuyo siya didto, gisulong ni David og sa iyang mga tao ang mga Gisurihanon, ang mga Gersihanon ug ang mga Amalikanhon. Kay kini sila may mga lumulupyo niining yutaa sukad pa sa karaang panahon gikan sa Sur hangtod sa utlanan sa Ehipto. Gihurot ni David og pamatay ang mga lumulupyo ug wala gayoy gibiling buhi, lalaki man o babayi. Gipanguha niya ang mga karniro, mga baka, mga asno, mga kamilyo ug mga bisti ug gidala niya kini ngadto kang Akish. Inig pangutana ni Akish kang David, diin ka man manulong karon. Si David moingon, sa Negev sa Juda o sa Negev sa Hiramil o sa Negev sa Kina. Gihurot gayud pagpatay ni David ang mga lumulupyo aron walay makabalita sa Gat mahitungod sa iyang gibuhat. Mao kini ang iyang nabatasang buhaton samtang didto siya mitipon sa mga Filistihanon. Si Akish misalig kang David kay nagtuo man siya nga si David gidumtan gayud pag-ayo sa katawhan sa Israel, busa magpabilin siyang ulipon niya. So mao kadto ang chapter 27. Igsoon so atong padayon ng 28 kay sumpay siya, no? Okay, ni adtong panahona nagtigom ang kasundaluhang Filistihanon aron sa pagpakigubat sa Israel. O giingnan ni Akish si David, kinahanglan nga ikaw ug ang imong mga sakop muuban kanako sa panggubatan. Si David miingon kang Akish, maayo hinuon aron makita mo unsay mahimo niining imong ulipon. Si Akish miingon, maayo kay himuon ko ikaw nga akong bodyguard sa tibuok kong kinabuhi. Verse 3, niining higayuna patay na si Samuel ug ang tanang katawhan sa Israel human nang nagbangutan tungod kaniya og nalubong na nila siya didto sa iyang syudad sa Rama. Nahinginlan na ni Saul gikan sa Israel ang tanang tigkonsulta og mga espiritu og mga salamangkiro. Nagtigom ang mga Filistihanon ug unya nagkampo sila sa lungsod sa Sunem. Sa laing bahin gitigom usab ni Saul ang tanang mga Israelita ug nagkampo sila sa bukid sa Gilboa. Sa pagkakita ni Saul sa kasundaluhan sa mga Filistihanon, nalisang siya pag-ayo. Sa dihang nagpakisayod si Saul sa Ginoo, wala siya tubaga bisag pinaagi na lang sa damgo o sa urim o sa mga propeta. Miingon si Saul sa iyang mga sulugoon, "Pangitai ako ninyo babay nga tigkonsulta og mga espiritu nga akong kapangutan-an." Og miingon kaniya ang iyang mga sulugoon, adunay tigpakigsultig mga espiritu didto sa Endor. Busa nagtakuban si Saul og nagsulob siyag laing bisti. Sa pagkagabi miadto siya sa Endor, kinuyugan og duha ka lalaki. Miadto siya sa tigkonsulta og mga espiritu og giingnan niya, "Ipakita kanako ang umaabot pinaagi sa usa ka espiritu o paduula kanako ang espiritu sa tao nga akong hinganlan." Miingon kaniya ang babae, "Nasayod ka tingali sa gigbuhat ni Saul.
gipapatay niya ang mga tigkonsulta ug mga espiritu ug ang mga salamangkiro sa Israel. Nganong inyo man akong laangon aron ipapatay? Apan nanumpa kaniya si Saul sa ngalan sa Ginoo. Ipanumpa ko nga dili ka unsaon tungod ni ining butanga. Unya ang babay miingon, kinsa man akong sangpiton. Miingon siya, pania ang espiritu ni Samuel. Sa pagkakita sa babay kang Samuel, misyagit siya o giingnan niya si Saul. Nganong gilimbungan mo man ako? Si Saul ka man di ay. Ang hari miingon kaniya, ayaw kahadlok, unsa may imong nakita. Mitubag siya, nakita ko ang usa ka espiritu nga mitungha gikan sa yuta. Nangutana si Saul, unsa may iyang panagway. Ug ang babay miingon, usa ka tigulang nga lalaki nga nagkupo. Ug si Saul nakasabot nga kadto mao si Samuel ug niluhod siya ug miyukbo agig pagtahod. Unya miingon si Samuel kang Saul, nganong imo man akong giltukaw ug gipabalik sa kalibutan. Mitubag si Saul, nahasol ako pag-ayo kay gisulong ako sa mga Pilistihanon o gibiyaan na ako sa Dios ug dili na siya mutubag sa akong mga pag-ampo o pinaagi sa mga propeta o bisag pinaagi lang unta sa damgo. Busa, gipatawag kong ikaw aron sultihan mo ako sa angay kong buhaton. Og si Samuel miingon, nganong mangutana ka pa man kanako nga gibiyaan ka naman sa Ginoo og nahimong kaaway niya. Gituman sa Ginoo kanimo ang iyang giingon kanako nga kuhaon niya ang gingharian gikan kanimo ug ihatag niya kini kang David. Kay wala ka man mutuman sa sugo sa Ginoo ug nagdumili ka sa pagpuo sa mga Amerikanhon ug sa ilang kahayupan, gihimo kini sa Ginoo kanimo. Dugang pa niini, ikaw ug ang Israel itugyan sa Ginoo ngadto sa mga Pilistihanon ug ugma ikaw ug ang imong mga anak mutipon na kanako. Itugyan usab sa Ginoo ang tanang kasundaluhan sa Israel ngadto sa mga Pilistihanon. Unya diha natumba si Saul og nahapla sa yuta uban sa tumang kahadlok tungod sa gisulti ni Samuel. Wala na siya'y umoy kay wala man siya'y kaon sa tibok adlaw o gabi. Ang babayi miduol kang Saul og sa pagtan-aw niya nga nalisang si Saul, miingon siya, ani ang imong sulugoon nga nakatuman na sa gisugo kanako sa walay pagsapayan unsay akong dangatan. Busa pamatia usab ang isulti ni ining imong ulipon. Tuguti nga dulutan ko ikaw pagkaon aron mabaskog ka ug makapadayon sa imong panaw. Midumili si Saul sa pagkaon ug miingon, dili ko mukaon. Apan gipugos siya sa iyang mga opisyal ug sa babay busa miuyon siya. Unya mibangon siya ug milingkod sa higdaanan. Ang babay may pinatambok nga nating baka sa iyang balay ug gidali niya kini pag-ihaw ug nagmasa siyag harina ug naghimog pan nga walay patubo. Unya gidulot niya kini kang Saul ug sa iyang mga opisyal ug nangaon sila. Unya nanglakaw sila ni anang gabhiuna. Kay igsoon mao kato ang chapter 28. So karong adlaw atong nahuman ang chapter 26, 27 ug 28. No, salamat kayo igsoon nga ikaw nakig-uban ka nako hangtod ni ining takna. So I hope nga naatay nakuha nga lesson karong adlaw, no? Sa sama sa gihapon nga atong makita ang kinabuhi ni Saul, no? Nga gidumilian siya sa Ginoo tungod kay nagdisobey siya. Wala siya naminaw sa mando sa Dios, no? Nagbutbuot siya. So kung atong nakita, cycle lang siya, no? Nga kanang kinaiya ni Saul nga wala siya naminaw sa Ginoo. So I hope nga makakuha tao kanang natay kapanaminan ba, no? Nga dili gyud
di ay maayo, no? Dili gyud maayo nga supakon nato ang Ginoo. Kay magbasol gyud ta, no? Magmahay ta paghuman kung dili ta maminaw sa tong buhi nga Dios. So igsuon usa ka pahinumdom nga kung adunay gisugo ang Ginoo kanato, no? Or naipulong sa Ginoo nga atong makita nga kanang mo-correct nato, mobalik ta sa Ginoo, mangayo tag pasaylo sa Dios ug mutuman ta sa iyang mando. So igsuon, salamat kaayo. And I hope nga magkita na usab kita sa sunod nga higayon. Laygon ang Dios sa walay katapusan. Daghang salamat.